Teng, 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 teng. Ano yan mga kalagan? Mag-decorate ta. Pa-decorate magkuno siya. Oh, decorate oy. Teng, teng, teteng. Hindi na ako pa galing. Kuan. Gimikos-mikos ba? Mikos-mikos. Bugat mo gud gi-installer og nan na siya. Patag isa pikas. Naka-installer na daan.
Happy na birthday mo pa. Happy na birthday mo pa. Hindi ko na mar. Hindi ka rin. Tapos pa ko ng mga to. Nakita ng Sprite. Wa. Dali ba siya mo? Mukuhan mo. Sinilas, pag sinilas. Pag sinilas. Sinilas lang. Hindi pa nagsilpon eh. Kenapa sih? Kung hinahinga yun, ganit man patakbo. Ano na to eh? Okay. Kumana na may decorate. Decorate na decorate.